Ikaw inday karon dalaga na, paminaw sa tambag ni Lula. Ug kung ikaw gani makauyab na, ayaw baya pagpauna-una. Karon ra ba indahing panahona, manag-uyab dayog una-una. Maanugon ang imong kagwapa, mainahan kang walay bana. Usura ba karon ang cellphone? Way dag-anan si papag si mama, nga si inday di ay may trato na. Naarabay ilang tulumanon, magto-text sa ilang nga cellphone. Wakabantay si tatay si nanay, nga si inday naglihi na di ay. O kundi ka magpauna-una, dako yun og nindot ang kumbera. Baboy kabaw ba kaguyuron nila, dayon pakaslan ka. O kung ikaw magpauna-una, ug muhupas ang iyang gugma. Imbis kabaw baboy ug baka, sinanawang pakra. Usura ba karon ang cellphone? Way dag-anan si papag si mama, nga si inday di ay may trato na. Naarabay ilang tulumanon, magto-text sa ilang nga cellphone. Wakabantay si tatay si nanay, nga si inday naglihi na di ay. Ug kundi ka magpauna-una, dako jud og nindot ang kumbera. Baboy kabaw ba kaguyuron nila, dayon pakaslan ka. Ug kung ikaw magpauna-una, ug muhupas ang iyang gugma. Imbis kabaw baboy ug baka, sinanawang pakra. Imbis kabaw baboy ug baka, sinanawang pakra.